Pangutan na lang ko, Pastor, ba? Sa sumala sa Isaiah, 23, ba, Pastor? Kaya nang nainga, mangutan na ko nga nung, dagang ako mangutan na, nga nung nga, gilaktawan ang Nyumon. pagsimba, pagwali nato sa pagwali nga, doon ay pagsimba sa bagong langit, bagong yuta, matag bagong subang sa bulan. Oh, nyumon lagi. Sumpay maguna sa Sabado, Pastor, Okay. na gano'ng lagi, umited man na siyagot. So, So, kawa mo na nato itudlo. dagan salamat na Igsoon. Wa pagay kakahuman sa pangutan na ato nang natudlo ang maong problema. Ang imo pangutan na mahitungod sa nyumon. Kining si Isaias kapitulo 66 bersikulo 22 ug 23 Igsoon. Yes, it is true nagisgot ni sa adlong ipagpahulay. Yes, it is true nagisgot usab sa gitawag na tug nyumon. Okay? Now, kining Isaias 66, akong basahon aron masabtan nato sa atong mga audience. Nagyon. Kay ingon nga ang bag-ong suba, bag-ong mga langit og ang bag-ong nga yuta nga akong pagabuhaton bag-ong langit, bag-ong yuta. Meaning to say wala pa ni nahitabo. This is future kay wala pa may new heaven og new earth karon. Pero coming na siya. Okay. Na unsay mahitabo didto sa new heaven og new earth, mao ni ang mahitabo. Okay? Nagyon dire. Nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan mingon si Jehova, mauman magapabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan. 23. Ug mahinabo nga gikan sa bag-ong subang sa bulan hangtod sa usa, meaning to say from new moon to new moon. Okay? Nya ningon, o gikan sa usa ka adlong igpapahulay hangtod sa usa, meaning to say from Sabbath to Sabbath. Nga na yun ang tanang mga katauhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan miingon si Jehova. Okay? Now, niya ang pagpasabot igsoon. Kining Sabat ug new moon, ang Sabat gihatag before the fall of man. Okay? Wa pa mahulog ang tao sa sala na ana ang Sabat. Therefore, ang Sabat sa iyang kinaiyahan usa kana siya kagitawag natog dili siya shadow, dili siya landong, dili sad siya type. Okay. Ang bag-ong bulan or new moon nga celebration igsoon, gihatag na siya human ang tao nahulog sa sala. Okay? Therefore, usa siya kay gitawag natong shadow, usa siya kay gitawag og type. So adunay diferensya. Nakaron. Unsa may buot ipasabot ni ining bag-ong kaning gitawag tog new moon? Yes, tinuod nga adunay selebrasyon sa new moon dinhi sa gitawag na tog balaang kasulatan. O ang selebrasyon sa new moon sa balaang kasulatan sumala sa unang Kronikas 23:31, kamo na lay basa. Adunay ipakapin nga celebration ana nga offering nga gitawag nato og kining offering sacrifice. Mag-ihaw, magpatay og mga mananap karniro. Okay? Sunod igsoon, adunay gitawag nato sumala sa Psalms 81 verse 2 ug 3. Adunay gitawag nato blowing of the trumpet. So meaning to say, sa selebrasyon sa new moon, naan ang mga paghalad. Maunay selebrasyon sa gitawag natog new moon. Now, usa may ibuot ipasabot anang halad. Magpatay ganit ang karnero, maghalad ganita, kanang karnero nagtudlo kang Kristo. Pero pagkamatay ni Kristo, wala na'y paghalad sa karnero, kay si Kristo na ang katapusan nga halad. Okay? So meaning to say, wala na'y selebrasyon. So wala na'y kahulugan ang word nga new moon. Kay wala na may selebrasyon dito sa new heaven o new earth. Nasibot pasabot dito sa bagong Jerusalem. Mag-ihaw lang gyapon og karnero nga human naman gipatay ang katapos ng karnero nga mao si Jesus Christ. Mauni ang wala masabti sa mga new moon nga propagator o sa mga uban nga mga Church of God nga propagator. Na karon. Now, karon kay wala na may selebrasyon, ngano man nga naa ang word nga new moon diri? Mo ni question sunod. Na ang word nga new moon igsoon nga ni. Ang word nga new moon gikan sa Hebrew word nga kodesh. Kanang word nga kodesh igsoon ingani. Daghan siyang kahulugan. Usa lang sa kahulugan ang word nga new moon. Pero adunay usa ka kahulugan sa word nga kodesh, ang usa ka kahulugan mao ni month.
Muna nga, kung imong basahon ang Tyndale version, ang gitawag na tog Living Bible, ang gibutang dito from month to month and Sabbath to Sabbath. Meaning to say, gihimo nga ilhanang ang month, nga diin ang Sabbath, makirid. Kaya nga naman, di man pwede magsilibrar ka og month igsuon nga. For example, okay, magtabo ta karong ikaduha, natay fellowship, second Sabbath of the month of January. So muna nahimo nga, gitawag na siya og ilhanan. Okay? Pero wala na selebrasyon sa New Moon. Nga doon eh, magsilibrar pa tag New Moon sa panahon sa New Heaven ug New Earth. Wala na. Kaya ang New Moon gihatag after the fall of man. Gilandungan na sa lawas ni Kristo. Mo nagiingon sa Colosas 2:17 nga gilandungan sa lawas ni Kristo. Pero ang adlaw ipagpahulay dili malandong sa lawas ni Kristo. Kaya nga naman ang adlaw ipagpahulay gihatag before the fall of man. O kung basahon nimo Exodus Kapitulo 20, versikulo 8 ngadto 11, mutudlo balik sa Garden of Eden, while ang New Moon mutudlo didto sa Kalbaryo ni sa krus sa gikamatyan ni Jesus Christ. Mauna, so ang saktong interpretation ni adunay dakong possibility nga correct ang Living Bible or Tyndale nga nag-iyon from month to month, from Sabbath to Sabbath. Walay kalabutan sa selebrasyon sa New Moon, kay ang selebrasyon sa New Moon gipakapinan og pag-ihaw sa karnero nga diin ihalad didto. Okay, follow up, Igsoon.